Ang atong ebanghelyo nagtug-an og usa ka importante kaayong kamatuoran alang sa atong kinabuhi aron makab-ot ang gitawag natog kahusay o kalinaw. Gusto ba mo og kalinaw? Gusto mong maghiusa ta? Gusto sa mong husay ta? Oh. Sa may buhaton, matod pa diri, kinahanglan duna gyoy usa ka tawo nga mamatay. Mao may gibutang diri. Aron magkahiusa ta, maluwas ang tanan, kinahanglan gyud duna gyud usa ka taong mamatay. Lingi mong tupad. Ingna, pwede ikaw lay mamatay? Ingna ka no? Sige. Kinsa may musugot diya? Kanang usa, usa lang kuno ka tao ang mamatay. Si Jesus, iyang gidawat ang maong hagit. Nagpakamatay siya nga siya rang usa aron mahiusa niya ang tibuok katawhan. Matod pa sa unang pagbasa, Book of Ezekiel, moabot ang panahon nga maghimo kog hari nga maoy mohiusa sa tanang mga tao sama sa gibuhat ni Hari David. Si Hari David, gihiusa niya ang mga tao pinaagi sa pagpatay sa ilang mga kaaway. Kung dili ka mo surrender, patyon jud kang David. Mao tong nabuntog niya ang tanan niyang mga kaaway og natigom niya ang usa ka dako kaayong gingharian, powerful kaayong gingharian. Pero kining maong gingharian nalusno, labi na pag-abot ni Solomon. Og unsa may rason nga nalusno? Tungod kay nagsupak-supak na sila sa Ginoo. Nya unsa may makapahiusa nila? Ang pagbiya sa ilang mga sala, ang pagbiya niining pagsupak-supak sa Ginoo. Ingna nang imong tupad. Pangutan ay ingna, pila ron ka buok sala nimo? Ha. Ako di man jud ko motuo kadaghanan ninyo dinhi friend man mo sa Divine Mercy, di jud ko motuong wa mo isa. Kay bisan ganig palayan lang, maklaro naman. Ha? Kaklaro ana, di ba ang sala pagsupak-supak mas Ginoo, no? Ah, kana ding imong gikuluran imong buhok, wa di ka magsupak-supak ana. Wa ka magsupak-supak. Oh. Bisag palayan mo, okay ka. Kita na daan kinsay mga masinupakon. Kana ding imong pagbadli sa na imong kilay, imong ikiskis, di di na pagsupak-supak diya eh. Klaro man kay na diri nga binadlisa na na. Kana sa makita pa lang na. Naa pay daghang di makita, kana ding imong pagpamakak, wa di ka magsupak supak-supak. May kinsa ninyo dinhi bi ang wa gyud ka pamakak sugod adtong Marso 1 hangtod karon? Itaas ang kamot. March 1 hangtod karon, wa gyud ka pamakak. Ah, awa mga naong ninyo, mga bakakon kayo. Kana bakak pa lang na. O niya, punan pa ginato, libak. Oh, libak. Wa di mo kapang libak di ay. Oh, naagyapon. Kana libak pa lang na. Punan pa ginato, kasuko. Kanang masuko ka ba? Either imong gipagawas or diri ra sa imong kasing-kasing. Kasuko mong gyapon na. May kinsay wa masuko sugod adtong Enero hangtod karon? Taas sa kamot. Sus. Ay, jud ko ninyo ilara, klaro kay mga naong ninyo. So na ang pagbiya sa sala. Og ang pagbiya sa sala, mga igsoon, nagkinahanglan gyud desisyon sa atong kaugalingon nga magpakamatay ta. Either magpakamatay ta physically or magpakamatay ta spiritually or both. No? Si Kristo, nagpakamatay siya physically niya, spiritually sad. Pasabot ang iyang espiritu mibiya gis kalibutan. Kana bang mohunong yung imong ginhawa ba? Pero nasa uban physically buhi Nya spiritually lang magpakamatay. Nya unsa man na kana bang mahigugma na jud ka sa tanang mga tao. Ngilingi imong tupad. Ikatulong lingi. Ing na sugod karon, sabat na ko ba na? Sugod karon, permanente na tikang higugmaon. Ah, sige na. Ya, moingon din na imong tupad, ayaw na paningil sa utang, ha. Ano man di ay, kana di nahigugma, maningil din na sa utang di ay. Maningil dili. Anya, permanente naman nimo siyang higugmaon, sige na lang kag dugang, wa na'y paningil-paningil. Mao na siya. Nya, kita kusog kitang moingon nga, "Lord, musunod ko nimo. Lord, bisag asa ka, musunod gyud ko nimo. You are my shepherd, you are my God." Na, hilas biya nimo. Unya, gikiha ang iyang silingan nga wa kabayad sa utang. Buangon. Sugo din nas Ginoo di ay. Ang sugo sa Ginoo, kung kamo magpahulam, sa sumpay, ayaw na mo paningil og bayad. Mo na eh, kuha. Kana, utang pa lang na, nga kwarta. Wa man ay labot nato ang kwarta. Di man na atat sa atong kinabuhi. Daghan man nga naas imong lawas nga di kabayrag kwarta. Bisag pila pay amount. Bikinsa ninyo dinhi ang musugot bayran, name your price. Nya putlon imong liog. Name your price. Na? Na. Wa oy. Na tingali ginagmayng part pero lisod kay tanan pananglitan ingnon karon nga name your price, lugiton ko nang imong duha ka mata. Oh, sugot ka. Oh, ay mandi ay. Nya kusog kita maningil og utang. Niya may mga butang sa atong kaugalingon nga di ka bayrag kwarta nga imong gigamit, wara ba ka na pabayras Ginoo? Kanilang atong liog nga ni-connect pa sa atong o, nga makaladok pa ning atong tutunlan, ang atong spinal cord na connected pa dire, di na kabayrag kwarta eh. Nga magsige pa jud kag paningilan ng utang. Sige, bayrin ang imong dugo nga nagsigig circulate diha nimo kada tuyok 1 piso, kada tuyok 1 piso. Mamatay kag binayad oy. Kana kana dugo pa lang na ha nga nag-circulate. Ha kaning kamot nako, ning kamot gasigi og lihok-lihok, di pay baba, gasigig litok. Di ni kabayran oy. Kada pulong ani bayran lang ni bisag 1 centavo, kada lihok sa kamot dupa-dupa bayran og 1 centavo, perting dakuan akong bayronon. Di ba? Nya, tungod ra ba ning akong yaw-yaw, tungod aning dupa-dupa, makakulikta biya ni. O nya, maningil pag is utang. Sus. Aka mo de, unsa may inyong gigamit pagtrabaho, unsa inyong gigamit pag negosyo, baba, kamot, mata, tiil. Di ba? Nya nga na maningil man mo nga nakakwarta mamutungodan ng inyong lawas, nga wa man unta ta magbayad. Ngano man, kay naay nahigugma nato. Naay nahigugma nato nga bisan pag di nato siya ilhon, bisan pa usahay ato siyang insultuhon, nagsige ra gid siya higugma nato. Nagsige ra gid siya ingon, "Nothing gonna change my love for you. Maging sino ka man, mamahalin kita." Kinsa man na? Kaila mo? Kinsaingan? Kusga? Ah, kaila din mo, Jesus Christ. Nya si Jesus Christ, 2,000 years kape na, namatay naman, wa naman din he. Kinsa man roy nahigugma ninyo nga way hunong-hunong? Kinsa man? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Ang Holy Spirit, ang balaang espiritu, mo'y gibili ni Kristo nga maoy mo sulod nato ug motudlo nato nga mahimo tang liwat ni Kristo. Kinsa dinhi ang gustong maliwat ni Kristo? Taas sa kamot. Pasabot imong gi-welcome ang Holy Spirit. Kinsay gusto? Og di ka mo isa, liwat kas demonyo. Ah, salamat kay niisa tanan. Kining giingon sa Salmo, ang Ginoo magbantay kanato maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Mao ni ang Holy Spirit, iya tang bantayan. Pero ang pagbantay niya nato dili kay ilikay ta niya kamatayon og mga sakit og kasakit, kung dili nga bisag na ay sakit, bisag na ay kasakit, bisag na ay kamatayon, nga dili unta ta maadtos yawa, dili unta ta makasala. Mo nang tudluan kita sa Holy Spirit unsay buhaton. Matud pa ni Kristo, kining balaang espiritu mao'y motudlo ninyo sa tanan nga ako untang gustong itudlo ninyo. Siya say mo pasabot sa tanan nga wap-an ninyo masabti karon. Sama anang niingon si Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Nakasabot mo ana? Nakasabot mo ha? Mga amang man di ay mo. O ano? Ay, nakasabot mo, oy, musupak lang. Musupak ba? Nakasabot ta, pero naningkamot ta unsaon pagsupak. Ayaw lang, Lord. Ayaw lang, Lord. Ayaw. Ayaw paminaw sa imong hunahuna. Paminaw sa Espiritu Santo. Lord, unsaon ako pagpatamparos aning akong bana nga perting palahubuga. Unsa may application aning imong giingon nga kung tamparoson imong pikas aping, patamparos ang pikas aning akong ugangan nga siging libak nako. Unsa may pata pasabot aning tamparoson ka diri, patamparos lang pikas aning akong mga office mates nga kusog kay mudaot nako. No, ana aron moingon dayon ang Espiritu Santo, o mao ni buhata sa imong ugangan, tagain na siya birthday cake inig birthday niya. Niya ang iyang tanang utang bayre. Ana. Ay buhat nimo ana, libak ko na sad kaniya. Siya, Lord, wa man mausab, libak man lang gyapong panuway dako. Oh. Eh, siya mauna kay sa imong kasing-kasing naa man sa kay kalagot, bisag wa nimo gipagawas, pero naa gasigim sa kang imong pisti inatay ning animal dako ana. Pero di ara na sa imong kasing-kasing ana, hunungan na diha sa imong kasing-kasing, higugmaa siya niya pagdesisyon nga andam kang moantos og magpakamatay para niya. Ah, tanawa, di ba igsunod adlaw moingon dayon na, "Day, pwede ika na lay pa-eskwela aning ako mga apo nga upat ka buok." Nya sa may mong buhaton, kapatilan ug ako ning gastuhan, patay jud kos gutom ani. Unsa man, musugot ka, dili? Sugot kay human naman ka makadesisyon nga magpakamatay ka para niya. Ah, igo yung ni graduate iyang upat ka apo, patay dayon ka. Ah, di ba? Kay kuwang naman kaskaon, na ulcer man ka, na acute ulcer man ka. Di. Pero ni graduate yung upat. Ah, tanawa, di ba kanang imong ugangan, magsige na naghilak-hilak. Oh, salamat kayo. Kabuutan gyud aning akong umagad, kabuutan gyud. Ana. Nya okay ra na ninyo. Graduate pang upat ka apo, nahigugma pa nimo ang buangon mong ugangan. Nya tua pa jud kas langit. Oh, nindot ano? Okay ra na ninyo, dili? Ah, sige, katong moingong okay, manindog ta.